Welcome na po sa atong video o kini nga vlog ang atong ipakita o atong i-feature kay ang Kia Bongo 3 na 4x2 single cab color silver. O sa inyo makita diri sa atong video, grabe kay loaded nga setup. Tuning sa isahon o please don't forget to subscribe pag wala pa ka naka-subscribe. Huwag tanawan ninyo ang tibuok video para makita ninyo kung pila tanan ang nagasto sa customer ani nga setup. Okay. So ang atong customer is from Samar. So kini nga unit ato lang ni hatod. And si customer nag-order lang online. Padala lang siya down payment. Ang price ayang gi-purchase is 319 total. So part sa amo ang kwandri, amo ning i-road test tanan before na mo pagpapuhon. Pag uman na mo ang pintura, accessories, tapos i-road test daan. So kini nga unit amo nang i-road test, nasagod siya in the video, kusog-kusog yung tagpadagan. So kini nga unit i-road test na mo ni og nipalo ni siya og 130 up to 140. Yan, draan na sa video makita ron niya 100 lang na siya kapin kay dili kayo straight. Pero sa straight yung gayong highway nga wala kayo kuan, lagpas gid siya. Tapos since human og road test, okay ang makina. Next na to nga process is ato ang i-car wash. So, hinluan na to tanang ilawm, labi na tog na yung mga namilit-milit nga mga hugaw para mahinlo gud siya tanan before na to pinturahan o gitom para ini pintura mukapit gitong pintura niya o wala kayo yung mga abog. Yan, wala ang proseso. Kapit lang midriya sa karwasan, hulog-hulog lang ni kayo, wala may sariling karwasan. So, mo ni siya, since sumanaog karwas, then it's time for us to paint under chassis. Okay, so pinturahan na ang mga under chassis ani, kaya nahinluan naman ang ilaw. Yan, so sige-sige mo na kumanghod. Tapos, sumanatanan, it's time to show you kung unsa ang mga na-set up diri nga mga stainless. So kana siya na siya tank guard, guard kuno sa tanke diri apo this. Kumbaga mga side guard na mga stainless, tapos natay canopy nga 8 feet kataas. So na sobra lang siya gamay kaya nga to ang bed is 10 feet man. Manaman tanan og set up, nanay bumper, nanay step board, nanay running board, nanay side guard, tapos nanay canopy og nanay chair. So gawas na siya dra. Ulan-ulan kayo aning at set time sa atong pag video. Bagyo-bagyo gin siya. Puta isunod dito ang 4x4. Tapos sumanatanan, hatag tag update sa atong customer before na to i-deliver. Yan. Kulang pa lang ani is chrome accessories niya. Amo na ni ang setup. Since sumanatanan, then ato na paatrason. As you could see, nakabutang diri sa atong mudguard is basta pangit ako yun. So, mo na ang gi-request ni customer. So, ang kini nga color is silver. Then, ang sticker niya is combination of black, red, and white. Pati po lang yung mga mudguard. Mga na siya. Tapos, tuyo ka na to. Natawaran na itong wheel cover ang mga ligid. Preparation na ni guys. Kay mo biyahe na may ugma-og late eh. Yan. Dito lang ninyo tanawon or dito lang ninyo sugaton sa San Juan Leyte, sa Southern Leyte, dito sa may Ford. Tapos, mabiyahe pa po siya o mga 4 to 5 hours going to their hometown in Samar. Yan. Tapos, among pagbiyahe, medyo layo kayo. Muna pag-abot na mo sa Surigao. After 8 hours of travel, gabi iminig biyahe, buntag na minabot, among ikarwasan o gmayo. Eh, grabe, dyan ka hugaw. Sa kangugawa kay pagbiyahe na mo, ulan-ulan, medyo na ay bagyo. Mo nang grabe ka hugaw, nakaagi pa gyud mi kalsada nga bagog gi asfalto. So naay na milit. So grabe namong sinabunay ani para mahinlo o at least presentable siya inig release o ginigdawat nato sa customer kay 8 hours gyud ang atong gibiyahe. So, mo na si Axel atong mekaniko nga kauban at the same time nagdrive si unit. Tapos napodriya si isa atong helper. O si Kulot ang atong isa ka mekaniko pod. Kaya kini nga time, naghatod taog tulo ka unit. Isa sa Surigao, isa sa San Juan, o isa sa Samar. So, tudri lang ni sa gilid-gilid sa highway, nagkuhan. Kaya padulog kami og lipata ani nga time. Anyway guys, ang makina nato sa atong unit, ang gidalize J3 3.0 timing belt, and of course, intercooler turbo ang atong unit. 3.0 ang makina ni sa dako-dako gitna. O diriagikan sa mong ikarwasan padulong dito sa Lipata, which on the port of Surigao, matravel pa mi o mga nasa 20 kilometers. Dol-dol na lang siya, pero at least before na mo ni masakay sa barko, hinlo na tanan. Kay
naana lang pag-abot dito wala mo inigdunggo na mo sa kabilang part bayaliluan man mi so dol-dol na lang siya. So naana mi diri sa Lipata port, we are waiting for our kuan barko daghan jud ayog stranded ani ang time kay 2 days ani or 2 days before na ay bagyo so daghan kay na stranded and luckily we are able to get our ticket. Tapos kani nga time mga schedule na mo is 2:30 PM so wala namin nakakuhag paliluan dito mi nakakuha og pang San Ricardo. So from Lipata port to San Ricardo it will only take at least one and a half hour. Kana siya nagbuna na mi sa ibabaw sa barko among gibidyohan as you could see duha na ka siya ka unit hapit pa mi wala ka sakay kay puno na yun kita ninyo puno na na siya gamay na lang yung kulang so naningkamot in taon na itong mga driver nga makasulod kay after ani pagpasko na so we deliver this December 21 yan ang atong giunag pasulod ang unit nga will be bound dapit lang sa San Juan Leyte so mo na yung unit sa itong isa ka customer nga gi-request. Tapos, mo nang Hyundai Porter 2 na double cab. And next nga isulod nato sa tong barko or sa barko is kining Kia Bongo 3 na i-order ni Sir Kaliwan from Samar. Yan. Tapos, ulat-ulat na lang tanga mapuno. Then once mapuno na ni itong ang barko, then that's the time nga mo liag na ni. Again, it would only take almost 2 hours for us to be in Southern Leyte. Agi tawag San Ricardo. Ang agianan ito, grabe dito kalisod. Pero wala man tayo laing ruta nga makasakay taan yung barko. Diri dito agi. Yan. So, latulat na lang ta. Kaya daghan dito kay Gwingban nga nagpaabot. Maayon na lang dito, nakasakay pa ta. Para makabalik pa tag on time. Huwag dili ta mapaskuhan sa dalan. So, kini guys, gidown na lang ni customer din. Paghatod dito nag-i-fulfill. Ayan, so dumating tayo dito sa port or dumating tayo dito sa meeting place around 9 PM na jud. We travel, medyo layo pag yun may travel. Tapos na-check na tanan ni customer, satisfied na siya, karga na yung motor. So mabiyahe pa ni siya dito ah. Ayan, check na tanan mo na si Sir Kaliwan. Okay na tanan, medyo hugaw na po guys no. Kita ninyo, lagom-lagom na po itong unit, kilayo-layo pag yung tagibiyahe. So, human na mi og hatod og duha ka unit. Kami na pud ang walay sakyanan. So, ngatang na pud migbas para pauli og Davao. Medyo taas-taas ang biyahe, kaluyan sa Ginoo, wala gining palyar. Okay ta na namong biyahe. Yan. So, yun na. Salamat kayo sa pagsalig, sir. Og thank you so much sa imong pagsalig. God bless sa imong unit. And thank you for the trust that you've given us. Bisag wala ka ni Adto dito para mag-setup sa unit. Bye-bye.